Hello guys, mo ni ang puso or sa uban hanging rice ang tawag. Makita ni mo diri sa Cebu. Ambot lang ko kabawag na aba ni sa ubang lugar sa Pilipinas, pero kani siya mo ni ang dali mapari sa sudan sa mga taga Cebu. Kay rice na ang sud, giputos na siya og lubi, dahon sa lubi, pero ang sud yun na kay rice na nganaon ra siya, hiwaon na siya daan sa tunga para dali ra siya maabli. Ngani sa ni siya pagkaon, imo siyang kuhaon gikan sa sud, dayon pwede nimo siya ituslo og bisag unsa nimo nga sauce, pwede sad sa sauce sa sudan nimo ituslo, gani kani pwede ra na mabitbit bisag asa, ihungit okay na kayo nya ipares nimo sa sudan, no? Pwede kang magkaon bisag naglakaw o naglingkod lang sa daplin bisag wala ka sa sud sa tindahan. Mo ni gitawag na mo og puso. Gitawag na siya puso kay murag pud siya og heart nga nagbitay. No, pero sa English gitawag ni og hanging rice kay igbaligya ni ibitay ni sa tindahan.